Ari napunta sa istorya ni Haring Solomon. Kung nakabasa mo ni Haring Solomon, mga igsoon, mabasa ni sa Uno Hari. Uno Hari, mga igsoon. Ato po na yung ilakbit, no? Naguluhan dire, gisulayan ang kaalam ni Solomon. O mga inautang nga naasad tayo magkuha aning dapita, mga igsoon. Mabasa ni sa Uno Hari, Kapitulo 3, versikulo 16 o 18. 3:23 paingon sa 24. Ato sang basahon, mga igsoon. Unya ang hari miingon, kamong duha pulos mo angkon sa batang buhi, o walay mo angkon sa patay, no? Nagpakuha siya gispada og miingon, pikasa ang bata og ihatag ang katunga ngadto sa usa ka babaye og ang katunga ngadto sa usa. So mao na, mga igsoon, mao'y desisyon sa hari. Pero nganong nakaingon man ang hari, ana, mga igsoon, nga pikason ang bata, no? Di ba maluoy ang hari? Nganong pikason man niya ang bata? O kung sa minungdan, nganong pikason man? Atong muatras ta, mga igsoon, atong magkuha na to ang istorya bahin niining giistorya ni Haring Solomon, mga igsoon, nga pikason ang bata. Arita sa 16 Kapitulo 3, versikulo 16. Naguluhan gini mo na ang gingon, gisulayan ang kaalam ni Solomon. 16. Usa ka adlaw ni ana, may duha ka daotang babayi nga miadto kang Hari Solomon. Mao ni si Haring Solomon. 17. Ang usa miingon, kamahalan, ako og kining babayhana nagtipon pagpuyo og nanganak ako samtang diha siya sa balay. No, niingon ang usa ka inahan o usa ka babae. 18. Unya sa ikatulo ka adlaw, human ako manganak, nanganak usab siya og kami rang duha ang diha sa balay, no? 19. Sa pagkagabi namatay ang iyang anak kay iyang hidatugan. Nadatugan, mga igsoon. So namatay. Versikulo 20. Og sa pagatunga-tungang gabi may bangon siya og gikuha niya ang akong anak nga diha tupan kanako. Samtang natulog ako, gidulog niya ang akong anak o gipadulog niya kanako ang iyang anak nga patay na. Ningon ang usa ka babaye, mga igsoon. Nilikramo siya sa hari nga si Haring Solomon. 21. Pagmata ko, pagkabuntag, aron pagpasuso sa akong anak, patay na ang bata. Apan sa dihang gitanaw ko kini pag-ayo, nakita ko nga dili di ay kadto mao ang akong anak. Ningon siya, no? Pagka 22. Apan ang ikaduhang babae miingon, baka kana, ang buhi maoy akong anak og ang patay maoy imuha. So ang babae mitubag, dili kana tinuod, ang patay maoy imuha og ang buhi maoy akoa. Og naglali sila atubangan sa hari, mga igsoon. So atong balikon ang istorya, duha ka babae nga miduol sa hari og ang usa ka babae iyang giangkon nga ang anak niya gikuha sa usa ka babae. Og samtang natulog siya, kay ang usan ka babae nanganak gikan sa tong ikatulo ka adlaw, iyang nadatugan, mga igsoon, og namatay, og pagkatunga-tungang gabi iyang gibaylo ang bata.
no, ang buhi iyang gikuha o ang patay niyang anak iyang gibalhin dito sa usa ka inahan nga maoy ni unang nilikramo, no? Mao ni nga pagmata sa nilikramo kay magpasuso siya sa iyang anak, oy patay man ang bata. Pero samtang iyang gitutukan nakaingon siya nga dili iyang bata. So iyang gitanaw iyahang bata nga buhi tuwa sa pikas inahan gibalhin. So mao ni ang hinungdan mga igsoon nga nanggilali sila atubangan sa hari. No? So take note ani mga igsoon, no? Dapat kamao sa daan nimo timbang-timbang aning mga panahon na. Ibutang nato ikaw ang hari mga igsoon. Dapat unsa po imong buhaton ani? Wa jud ka masayod kunon sa ibuhat nila ani. Kinsay nagsulti sa tinuod. So naglalis sa atubangan sa hari mga igsoon. O dapat maabdikon yung ani mga igsoon. So ato ipadayon. Versikulo 23 o 24 mo na yung gibasa na to kanina. O niya ang hari, tungkol kay nakita sa hari nga nang gilalis na ning babae niya sa atubangan, kung sa miyang gibuhat, o niya ang hari mingon kamong duha pulos muangkon sa batang buhi o walay muangkon sa patay. So nanggiilog sila sa buhi. So dire ang gibuhat sa hari maigsoon. Unsaon niya pagsukod nga makuha niya kinsay tinuod, kinsay sakto, una ang gibuhat sa hari. Nagpakuha siya og espada og miingon, pikasa ang bata, no? O gihatag ang katunga ngadto sa usa ka babae o ang katunga ngadto sa usa. Versikulo 25. Apan ang babae nga maoy inahan sa bata nga buhi tungod kay naluoy man siya sa iyang anak, miingon kamahalan. No? Nakita sa inahan kay mo may desisyon sa hari mga igsoon nga pikason gyud ang bata kay magpikas na lang sila, magtagsa sila sa pikas. So meaning patay gyud ang bata na kay pikason man. So nakita sa tinuod nga inahan mga igsoon kun unsay may tabo sa bata, mo ni iyang gisulti sa hari mga igsoon. Ingon siya, kamahalan ihatag na lang kaniya ang bata pagka makalilisan. O ayaw siya patya. Mo'y usa ka opinion sa usa ka inahan mga igsoon. Ang ikaduhang inahan mingon siya, apan ang usa mingon patya siya aron walay usa kanamo makatag-iya kaniya pagka makalilisan mga igsoon. Tiyaw mo na. So anhi masabot o makita nato maigsoon kung kinsay tinuod o tag-iya sa bata nga mao ang inahan maigsoon. 27. O niya mitubag ang hari og moingon, ihatag ang bata ngadto sa unang babae kay siya maoy tinuod nga inahan. Pagkanindot sa desisyon sa hari mga igsoon. Walay duda gyud ang kaalam sa hari nga gihatag sa Ginoo na gyud kaniya pagkanindot mga igsoon. Pagkanindot. 28. Sa pagkabalita sa katawhan sa Israel sa hukom sa hari, dako kayo ang ilang pagtamod kaniya. Kay nakita man nila nga diha kaniya ang kaalam sa Dios aron paghatag sa hustisya. Ingana kanindot mga igsoon. No? So mao na ang istorya. Gisulayan ang kaalam ni Solomon o Haring Solomon. Tuod mga igsoon, muhatag ta og example no atong tagaan o gibugaton. Mayon man sa panahon nato karon mga igsoon. May posisyon ka man, no? Pinaagi sa politiko, gikan sa presidente o hari, presidente,
hangtod sa kinaubsan, mga unsa ni, mga senador, gobernador, mga unsa pa na diha padulong sa kapitan o kagawad, dapat ingani sad ang atong pagabuhaton mga igsoon, no? Maingon man usab sa mga private, may posisyon sa diha sa mga private nga trabahoan, nga gikan sa mga manager, supervisor, section head, etc. Bisag unsa ba diha mga igsoon, basta may katungod ka, dapat ingana sa dunta mga igsoon. Dili ta diha mo desisyon mga igsoon. Kinahanglan atong klarohon sa kung unsay angay buhaton. Mayon mga sab sa balay, no? Naay mga lolo, lola, na papa, mama, etc. Kung dunay mga si tawag gani kanang panagbingkil, kaguliyang mga igsoon sa iyang mga ginsakpan, dapat mga igsoon mupatunga sad ang mga ginikanan, mga lulo mupatunga, no? Dili mo pabor dayon o pila ka buk anak, 20 ka buk anak mga igsoon, ang napo og napo nang giaway, so mo pabor dayon ang ginikanan sa napo. So ang napo pasagdan lang ang pangutanad, dili ba na iya anak, dapat o patunga mga igsoon ang ginikanan, usayon aron maklaro kung unsay tinuod. So dili ta maingon mga igsoon nga one-sided ta, no? Gikan sa presidente, mga private, mga sektor, gikan sa balay, maingon man sa nasa balay, dili ta mga one-sided mga igsoon. Dapat atong klarohon kung unsay tinuod nga istorya. Sagaran mo nato unsay unang moabot nato mo day atong tuhuan, pero but nito mga igsoon dili dito sakto. Kung na magaling sakto ato mga igsoon di gyud ingon tanan, di gyud 100%, no? Labi na sa trabahoan mga igsoon, naay daghan diha nga gitawag natong sip-sip, kinargan ng sip-sip mga igsoon. Kanya usahay ra ba kining atong mga tagiya, no? O unsay una moabot mao gyud tuhuhan dayon. Ingana na siya mga igsoon. Nga bisan gani dili tagiya mga supervisor, mga unsa pa na diya, mga manager, mga section head, mga unsa pa nga naay posisyon. Unsay moabot nga sumbong niya mga igsoon, aksyonan dayon. Gadaot ra dito sa usa ka tawo. Mo na nga dili na mao ang angay natong buhaton mga igsoon, labi na sa natas mga posisyon. Ibutang nato na sa itong mga inato lang kita magulang, mga lulo, mga ginikanan o unsa. Gawas na ako mga igsoon kay usara man ang anak, murag di jud ko kapatunga kay usara man ang anak, no? Kay mao man yun yung plano mga igsoon kung magkatong do na may panagbingkil ang anak, mo patunga gyud ko, pero unsa man ang pagpatunga nga usara may ang anak. Kung na may igsoon nga atong klarohon kung unsa ang istorya. Kay kining gibuhat ni Haring Solomon mga igsoon, usa ni ka guide nato. Dili na ingon nga iyahara na, kung dili guide ni siya. Tungod kay kining Biblia mga igsoon, kining Biblia manggod mga igsoon, guide ni nato. Abi kinasulat na ni sa unang panahon, dili lang nato tagdon. Guide ni nato mga igsoon kung unsay angay natong buhaton. Muna nga dita magpataka mga igsoon. Muna nga atong klarohon kung unsa ang istorya. Muna nga nindot kayo ang gibuhat sa hari mga igsoon, no? Kung wa kayo ninyo makuha mga igsoon ang akong explanation, basahan niyo balik mga igsoon, makita na sa unang hari kapitulo 3 versikulo 16 paingon sa 28. Naguluhan ka nagisulayan ang kaalam ni Solomon. Tungod kay si Solomon mga igsoon nangayo ni og
kaalam ngadto sa Ginoo o gitagaan sa Ginoo kaalam. O bisa Bible murag siya ra gyud ang gitagaan og kaalam mga igsoon nga dili basta-basta nga kaalam. Kung naa gyud niya mo nang gisukod ang iyang kaalam kung unsaon paggamit niya. Mo nang naay duha ka mga babae nga niduol niya nang gilali sa iyang atubangan wa siya mahibalo kung kinsay tinuod nila nga nagsulting tinuod iyang gibuhatan og logic mga igsoon. No? Aron makita niya kung kinsa gyud ang tinuod. So nakita niya nga ang usa ka babae ni gibuino kay iya mangangkuno ng bata nga iyaon laging yon. Pero sa diha nga desisyon ng hari mga igsoon nga pikason ningon siya nga ayaw na lang kamahalan. Ihatag na lang niya ang bata kay dili siya gusto mamatay. Pagkanindot mga igsoon. Pero ang usa ka babae mga igsoon ningon siya pikasa aron mag-angay mi. No? So meaning, wala siya gugma sa bata. Wala niya ang gugma sa bata, may son. So meaning, dili siya ang tinuod nga tag-iya sa bata. Pagkanindot nga pagdesisyon sa hari, mga igsoon. Muna nga, dako ni nga, sa ning guide para nato, mga igsoon, dapat ato ning tularan, no? Atong sundon ang gipangbuhat ni Haring Solomon maigsoon. Kung unsa ang iyang mga desisyon, tungod kay gitagaan tag salabutan, gitagaan tag saktong pangunawna, atong gamiton sa saktong paagi maigsoon. Dili ta mag one-sided. Dili ta magsi unsay moabot nato tuo dayon ta. Pero wa gyud ta masayod kung unsa ka tinuod. Mao na nga atong wadon ng mga igsoon. Ya hukman dayon nato ng tao no. Lisod kayo na. Muna, mayo na gadugang lang na sa atong sala mga igsoon. Mao gyud na nga dili na maayo. Ya, bahin ni Cain ug ni Abel, unsay gibuhat ni Cain sa iyang igsoon nga gitinarong og halad, gatinarong og trabaho, gatinarong og bantay sa iyang trabaho mga igsoon. Gipatay lang dayon, pero wala gyud ka kuan pastilan pagka makalilisan. Mao na nga manginaot ko niining akong pagpaambit nagitawag na tong hisgot-hisgot sa kamatuoran sumala sa Biblia. Duha ni ka sitwasyon maigsoon ang atong gipaambit karon. Nagisgot ni sa kaagi ni Cain ug ni Abel og pagsukod sa kaalam ni Haring Solomon. Og ako magaingon nga kanimo maigsoon nga dalaygon ang Ginoo tungod kay siya ang naghatag kani kanato. Og di nato kalimtan kadlo kay ang Dios o higugma ang Diyos mga igsoon. Mao ni nga dalaygon ang Ginoo og daghang salamat og hangtod sa sunod atong higayon. Og daghang salamat mga igsoon. Og magampo ta. Labing balaan Diyos nga tagiya sa among kinabuhi. Niya kami nagapasalamat sa imong pagpahimangno kanamo. Nga unta ikaw Ginoo kanunay magauban magabantay kanamo. O kining imong pulong amo unta kining mabatunan matag adlaw magabi og motisok unta kini sa among hunahuna og sa among kasing-kasing og kining tanan among giampo og ginapasalamatan og pasayloa kami sa among mga sala ingon nga magapasaylo kami sa nakasala kanamo og kining tanan among gitugyan sa ngalan ni Hesus ang bugtong personal namong manduluwas. Amen. Og sa